Mas okay yung vlog mo, hindi yung ganito. Okay, mo reply ko ani, pero mga unsa ta mga megs. Para bahalag masakitan, basta sa kaon, di lang mapasaran. Pero by the way, quick update lang. Ingunani lang sa aron ang akong mga pang-content aside na mga old vlog ng mga challenge type or quiz content nga i-upload na mo everyday. Anyways, mga naka-schedule repost na sila. Pampa-active lang ba? Bahala gamay ang views, di ba? So yeah, ingunani lang sa akong ipang-content ron ang mag-voice over lang sa mga response nako sa inyong mga comment. Pero not just mga nega nga comment ra ha. Even mga positive comments atuan ang ipang feature of course. Kay if inani nga content, mas dali ra man gud siya i-film or i-record. Like, pwede ra ko maghigda, magtabi. Nya, you know me biya, medyo lulong ta sa edukasyon. And, apil-apilon jud kay kog mga school events. So, medyo busy-busyhan jud, diba? Pero at least, naara gyapon ko content aside sa mga re-edit or mga re-upload videos. Okay, so back to this comment here. Mas okay pa daw akong old vlogs, dili same karon. Okay, so I suggest, ipang-replay na lang kahato ang tanan na akong mga daan nga vlog. Nostalgic man day ka, Megs. What if mag-time travel ta? Or if you want, ipasalida na to sa sinihan na akong mga vlog sa unang karot. Pero uy, wala ko mga way ha. Joke-joke ra ni atua. Pang pag-good vibes ba? Pero oy, bitaw, at least, naapuday ko'y content sa una nga na-bet mo. Good to know. Naapuday ko'y classic era kani adto. May na lang, naa sa diay kay na-appreciate nga vlog nako kahit papano. I thought, wala jud ba? So thanks gihapon, di ba? Pero bitaw, anak man jud na good. Growth ang tawag anak. Di man pwede forever bata na lang ko. Or forever cute, forever bulol, forever pangag. Or dili pwede forever old school. Dapat nasa bag-o. Dili ta dapat forever stuck sa past. Di man ta museum para forever old or makaluma, di ba? And let's say, or ibutang ta lang, same ra gyapon sa una nga akong mga vlogs ron. Katong mga funny, witty, bulol-bulol. If ingato gyapon ko till now, dili ra pud kahapool. So yeah, okay ra. Dili man jud tanan content pabor sa tanang viewers. And maski unsa pay content buhaton, naa gid sila'y masulti gihapon. So I'll just do me na lang jud. Am I right or you are wrong? Charis. Pero by the way, does it mean OG fan tika? Charot, bitaw, nitanaw biya ka sa akong mga vlogs sa una. And even karon. So that's why, ingnana ang imong nachikas ako Bitaw, kidding aside, you're free to leave or scroll down ra jud. If you don't like my vlog, di ra jud ko matandog pud. Mao ra jud na nga akong maingon. Ayaw tanaw kung di ka ganahan. Di ipugos ang imong kaugalingon sa butang nga wa nimo mauyunan. And again, change is part of life and part of content creation as well. And yes, maski ako, mas gusto pud ako mabalik ang akong old version. Pero di na pwede uy. Even big vloggers evolve, di ba? So, kadaghan na ba na akong nachika diring dapita? Undangon sa siguro tani uy. Daghan na kay kong gihisgutan. Gihurot nan tito ining ang sudan. So that's it for today's video. Until next time, good bless everyone. And I thank you. Salamat.